Yung hapon mga idol, so niya kita karon sa sige Purok 1A. Purok 1A no sa may Barangay Ubilyar, Tarragona, Davao Oriental. So tanaw ta karon og pantra mga idol. So nata karon diri sa may Kalubihan no, Kalubihan ni siya. Natas idol. Kalubihan. So daghang kay mga tao karon diri mga idol no, nag tanaw gyud og pantra karon nga kaponon. So mo ang mga tao karon diri karon. So napa dito mga idol no, dito sa unahan, daghan pa mga tao dito. So tara. So yun ani kadaghan ang mga tao karon mga idol no nga mutanaw sa maong pantra dinhi sa may Purok 1A Barangay Ubilyar, Tarragona, Davao Oriental. So tanaw mga idol. So atong tan-awon na ang liguna mga idol no. So natumbang isa mga idol no. Disgrasya ang isa mga idol. So na stop ang maong largada mga idol no. Kay natumbang usa ka magdudula. So ato ning tan-awon og klarohon mga idol ang nahitabo diri karon. So gitapukan na og mga tao mga idol no ang maong magdudula no. So ato nakita mga idol no nga daghan na kaayo ang mga tao nga nagduol no aron sa pagtan-aw sa usa ka rider mga idol nga natumba no og ambot og naigo ba ni mga idol no sa mao nga motor mga idol. Natanggal ang helmet no. So ato ning klarohon diri karon mga idol kung okay ra ba ni siya. So okay ra daw mga idol. No, okay ra. So medyo murag na lipong-lipong lang gamay mga idol no. Kay siyempre na highball siya og so okay ra mga idol. So atong nakita karon mga idol no dala siya dito sa may kilid tungod kay tuwa dito ang ihang motor mga idol. Sige otro ang largada mga idol no. So kadtong natumba ganina mga idol okay ra gyud ito siya. So atong nakita mga idol nga kadtong na disgrasya kaganina mga idol. So kanang naguna karon mga idol so mauna tong natumba kaganina mga idol no. So ato nga tan-awon nga ang maong naguna mga idol mautong na disgrasya ganina mga idol. So tanawa. So perti na yung layong biya mga idol no. So sa ka kahibulungan mga idol no kanang naguna mga idol mo na tong natumba ka ganina. So kusog ra gid kayo siya mga idol magpadagan. So karon mga idol no atong tan-awon mga idol og kinsa gyud ang mo daog no sa maong pantra nining dapit sa kapunon mga idol. So atong tan-awon mga idol no nga atong nakita nga kadtong na disgrasya ganina mga idol. So mao ni ang nakauna karon mga idol no kining nakayelo mga idol. Mao ni siya ang na disgrasya kaganina. So siya gihapon ang naguna mga idol sa maong largada diring dapita. So himala kayo mga idol no. So daghang kayo ang mga tao diri sa palibot mga idol no aron sa pagtan-aw sa maong pantra no dinhi sa may Purok 1A no diri sa may sakop sa may Barangay Ubilyar, Tarragona, Davao Oriental. So atong nakita mga idol no nga kanang mga tao din ano nga naglibot ang mga tao dinhi mga idol aron sa pagtan-aw niining mao nga pantra mga idol. So daghang kay mga tao diri karon unya dili sila makatuo mga idol nga kadtong na disgrasya ganina mao na tong nakauna mga idol. So mao ni sila atong tan-awon mga idol og kinsa gyud ang makalahutay dinhi sa mao nga dula mga idol. Tanggal kadina. Tanggal kadina ato. So layo na kayo biya mga idol no. So mao tong nakauna no kadtong nakayelo mga idol. Unya ni sunod tong nakablo mga idol. So kining duha mga idol no
ilog ni sila mga idol sa third mga idol. So kadtong duha. Nang goko na ning isa. So di na gyud mapugnan ang nakayelo mga idol no. Katong na disgrasya kanina. Di na gyud mapugnan ang kakusog no. Samtang gigukod pa siya mga idol sa nagsunod. So katong duha mga idol mo tong nagilog sa third mga idol. Isig rang-rang gyud. So natumba tong isa dito mga idol no, napalong. Sana pod. So mo ni si Boss Joaquin mga idol. So na gyud mga idol, ni daog na gyud. So daog na gyud mga idol no. Ang kadtong na disgrasya kanina mao gyud nakadaog mga idol. So mo ni ang mga tao diring dapita mga idol no aron sa pag tan-aw sa maong pantra dinhi sa Purok 1A sala. Mo lang to mga idol. Og dagang salamat og mayong hapon.